Ikaw dia ya? Ha? Thank you. Margaret Vlogs. Ako yata gron. So kay puno man kayo ang pungko-pungko sa fuente pag adto namo day after sinulog, nag-take out na lang mi para kaunon dito sa Argao kay wala na jud mi malingkuran anang panahon na ting paniudto na siya pag adto namo. So nag-take out na lang mi 15 ka buok para kaunon igabot sa Argao. Okay mo dire? So okay ko dire sa una katong nakap ko Jones. Argao naman ko ron. Isulat tayo mo channel, ma'am. Ha, Margaret. Shout out, shout out. Ma'am, 15 ma'am? Oh, 15 ka po. Pila gani niya? 25, 375. 375. Grabe ka po no, day after sinulog. Kuya, nana ni, wala ni Bumbaya. Salamat kayo. Ano tayo mo name, sir? Gino. Gino? Gino. Jude? Jude? Gino si Jude. Thank you. Kuya na nag-isos na. Salamat. Bye. God bless mo. What's siya guys? Daghang kiktaw. And pila na. Iwasan na natanong mo. Wait, di na Jude. Pero mukha pa niyo doon sa gumagawa. Ayun lang, kanapin naman eh. 500 ma'am. 3 na lang kung natanong ma'am. 5, nakuha na tayo siya. Ay, kung kwarta. Pilang tulog? 120 ma'am. Iwasan na lang doon ma'am. Mauta na ako akong banay. Masugot ha, kaya di ba na kung kwarta. 100 na lang ma'am. Ha? 100 na lang ito ma'am. Mauta na tayo, masugot. Pwede tilawan yung daan ma'am. Garantisado na. Ayaw lang na. Ma'am. Pakistan. Katong sakyanan, puti, musugot ba siya kay iyahabi ng kwarta? Wasa lang limang. Mana mo itong kaulim. Oo, tala ta. Bago sa nimo. Karoon ginabot pa. Palit pong kan para sa imong lain lawas. Okay ra? Kanina 120 na lang, tulo na lang. Ayaw na lang kay ma'am na 200 mo. Nya, ang tulo 100 lang ito ng tulo. 500 ko din yata. Kanila 120. 120. Ah, sobra pa ganing oh. 125. Salamat ya. Ma'am. Bye. So kung magpungko-pungko mo ron dito sa fuente, wala na Bombay. Kung kinahanglan mo Bombay, mo add gid mo og kwarta. 25 pesos kada usa ka ginabot. Unya same na sila price tanan naninda didto. Moto siya ang akong short update guys. I hope to see you on my next vlog. Bye. My darling, I love you, I love you, I love you, I love you, I love you.